Dawata kini ug bahina ninyo. Kay sultihan ko kamo nasukad karon dili na ako mainom nining bino. Hangtod mabot ang gingharian sa Dios. Mao kini ang akong lawas kagihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agig paghandom kanako. Kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Timaan sa akong dugo, nagiula alang kaninyo. Pamanando, magpasalamat kita sa Ginoo tungod sa dakong gasa sa Eucharistia. Wala siya gihikaw kanatong tanan. Pinaagi sa iyang kamatayon diha sa krus, itapos niya iyang kinabuhi, ug gihatag niya ang kaugalingon kanato ingog pagkaon. Diha sa Eucharistia, gituman ni Jesus ang iyang pag-alagad sa paghatag ug kainit ug kahayag. Nagaampo siya nga walay hunong alang kanatong tanan. Dinhi lamang nato masabtan ang kahulugan sa Emmanuel, Dios uban kanato. Muadto kita kang Hesus ug mupuyo diha kaniya. Pagkampo, Ginoong Jesucristo, pinagapuyo uban ka namo. Nanamuyo kami nini sa tabito kung sa inilawan kong sabot. Imuha na pinaagi sa pag-amin namo sa imong kinabuhi. Nagimagala ng inipan makahalan ko sa kami, nagto sa among amahan sa langit, uusap na gugmang tunay. Makahalan ko sa bunta kami, nagto sa among mga kaigsunan, o kinabuhi puno sa pag-alagad, sakripisyo o gugma, alang sa kabulahanan sa imong ginharian. Ikaw nga nagapuyo uban sa amahan, o sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahanturan. Amen. Amahan namo nga nakasungalan, pagdayon namo imong ngalan, umabot ka namo ay imong gingharian, patuman imong pagbuot, sa yuta maingon sa langit. Pagsaluwa kami sa among mga sala, maingon na sa iyo kami sa kasalanan namin. Mubili mo kami tulad sa panulay, Maghibaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sila po kami magsasala, karon sa oras ang pagkain. Himaya sa Mahaan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Ngayon sa lugar sa hapon sa mga ligan o walay katusan. Kaloy kami Ginoo, Kaloy kami.